and welcome back to our channel. Ayaw mo kalimot o pag-subscribe o pag-click sa notification bell below para sa new updates sa atong YouTube channel na Radyo Drama Bisaya. And daghang salamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpaminaw sa atong Radyo Drama Bisaya. Just chill and relax and enjoy the show. Agenda. During sa presidential election, may munatong landslide ang imong kadaugan o mahimusag nga patyon nato ang imong kaarpang. No. Dili ko gusto niya na, Chief Devon. Kung patyon ta ang atong kaatbang, mas makakuha ka na og simpatiya ni bisan kinsa unya nga maoy muhulik kaniya. Ang dili ko kampante ni anang pagiha. Well, ikaw may baw, Senator Regina. We have all the resources to control the result of the election. Why not? Kung kini may atong gamiton, mas dili pa obvious kung limpyo ang pagkabuhat, dili ba? And also, nindot usab kaing paminahon nga landslide ang akong kadaugan, Chief Devon. Basta, bawatan lang yun kung unsa imong gibuhaton. Aron atuman ka ng imong pangandoy nga mahimong presidente sa nasod. Pastilan dyan. Pagkapiligruan ang imong paagi nga nahuna-huna ang buhaton aron lang makasud sa giingon mong laboratory. May mo matingali nga dili ikaw may mangunay, ana. May mo itugyan nimo sa lain kanang butanga. No, Jess. Ako kining kabubuton. Og nahibaw ko nga kaya ko ni. Nga makahimo ko ini. Confident ko nga mulampos ko ini. Pero John... Gusto na, Jess. Please. Gusto na. Hibaw ko kung sa akong baton. Magtakuban ka o magpakaaron ingnon nga trabahante or medical personnel sa maong laboratory? Simba ko mamatikdan ka, mahibawan ka, masa may mahitabo ni mo. Ayaw pagunaw na, Jess. Dili, John. Makigsulti ko ng giingon mong brother Chuck. Dili ko musugot ka ikaw mismo mo'y mangunay sa pag... Stop it, Jess! Stop it! Salig na ko. Kaya ni nako. No, John. No. Pero... Simba ko, kung simba ko doon na utang mahitabo ni mo, magunsa naman lang ko. Magunsa naman lang ko. Nakita rin mo ako gisend mo, bro. Nga mga images and videos gamit ang drone. Nga mahimog surveillance sa area din mahimutang ang hidden laboratory. Yes, bro. O nistudyohan na ako kini. Good. Very good, bro. Karutuan daw ang promise ni Derek Rockwell. May tungkol sa imong pabuhat nga face mask, right? Yes, bro. Nagpaabot lang ko siyang tawag. Okay. But, gusto ka itong isultin mo kaniya. Nasugpag si Gislan pagka-sayon si imong kibaton. Yes, bro. O pamasabay mo na ulan. May humang itugyan na itong sulain kining mong kibaton. I'm confident, bro, nga kaya nila ko. Iba kung kaya yung kainin mo, bro. Dako kong pagsalig mo. Thank you, bro Jack. Oh, may call ka? Pasig si Derek ang narawag. Yes. Siya agad. Sige, bro. Tumaga siya. Magsulta rin balik. Okay, bro. For safety, bro Chuck, ibilira ni bro Derek ang items nga akong gipahimo niya sa package counter sa usa ka mall sa may downtown area. Gisultihan sa kunya og asa niya ibili ng claim tag nini. Okay, bro. Pagpaabot na lang sa kong tawag, bro. Kung ma-check na nako ang agi ni bro Derek. Kung satisfied ba ko sa iyang trabaho. Mutawag din ko nimo aron masultihan ka kung kinsa sa mga personnel sa mong laboratory ang unahos pagkidnap. Aron kasugdan dayon nako ang akong gibuhaton. Bro, nakita rin mo ang trabaho, Edric. Na-amaze jud ko sa trabaho ni bro Derek, bro. Superb. Di gini mo mailhan nga special cloth ang gigamit sa face mask. Mura gikinig tinuod nga panit o gitsura sa katao. Labi na kung magsulob na kayo ni. Ang tanan yun. Ano kong gigon yung bro, nga expert yung si Derek. So, kisabay unahon na ito sa pagkidnap of all those personal nga imong napilian.
nga himong alubas. Ang doktor, si Dr. Jackie Miller. Kaya ako nang naistudyuhan ang iyang mga activities and routines. What? Pastilan dyan. O saan yung pinuang ang imong nahuna-hunaan? Ang inyong nahuna-hunaan? Kidnapo ninyo ang maong doktor? O sundon mo ang iyang bayhon o gitsura aron makasud sa giingon ninyong hidden laboratory? Binuwang na kung binuwang ang iyong pagsabuti ni Jess. Pero buhato na mo kini para sa kayo ang tanan. Pero John, makapasakit mo og tao. Tao kami, Jess, nga dili buot pasakitan. O dili sa buot mo pasakit. Bisa pag kining maong doktor, nalakip sa misabutahin ining maong virus, uban ang organisasyon nga Lighters of the World. May kinabuhi sab sila nga nagkinahanglang respeto. Pero mao kini gikinahanglan sa panahon aron masumpo ang ilang mga binuang. Pero John... Na plano ng tanan. Ayun na panghilabot. Nasayod ang tanan sa sakop sa kausa, sa atong katiyuan, sa atong tumong. Watay lang gitanaw ang kangayan, ang katarungan, sa pagpangita o paagi aron mabuhi ang kadaghanan nga buot nilang patyon. No. Wata mo desisyon ini para sa atong kaugalingon. Nahibaw kagid ana. Dili usab panimaos kining atong buot buhaton tungod sa kamatayon sa imong mga ginikanan. Maayo ang atong tumong nga pagpreserbar sa kinabuhi nga gipahuwaman kanato sa atong Ginoong Dios. John... Nahibaw ka ba, Clavel? Nga nadiindiin kong pangita nimo. I wonder kung nganong kinahanglan pang limdan ko nimo kung diin ka during those days nga on leave ka. Mahimo pa, Matt. Ni ata sa field. Niya ang ako mga kaubanan. On duty ko. Please, mohangyo lang ko nga irespeto ang ako trabaho. Ni ami sa checkpoint. Please lang. Sa tanang higayon, Clav. Sa tanang higayon, girespeto. O gisunod na ko ang tanan mong gusto. Pero ikaw mo'y dili masabot. Nakaingon ka, anak. Kayang imo ramang kaugalingon ang imong giuna-una. Gikalimtan nimo ang akong kaugalingon. Kung unsay akong batiun. Labi na niya ng mga pagduda o mga pagselos nimo nga way basihan. O nga, please. Bisan karon lang. Bisan karon lang. Club, ang mga sakop sa kausa, giyawag sa pagbinentayon sa tanan yung panahon. Kaya nagsugod ang atong operation. Anytime from now, mag-expect ka nga makadawat og tawag. Maybe nako, or ni Bro Chuck, or from anybody nga sakop sa kausa. Particularly from Alpha 1. Yes, John. Thank you, Club. Pero sa dili pa, sorry sa nahitabo sa miyaging mga adlaw nga nauban ka na mo ni Jess dito sa probinsya. Salamat sa imong pagka-mapaubsanon. Salamat sa imong pagsabot ni Jesslyn. Bisan tuod usahay lisod siyang sabton. Wag angay nga pangayuan og sorry na ko. Naibaw ka kung nganong angay ko yung masabot. Nasayod ka dyan kung nganong. Dili ba? And that's it, everyone. Stay tuned for the next episodes. Bye!